At oras alas 5:46 sa kahaponon magkasama sa atong DYHP Sumbunganan karong hapuna. Tugot timi nga makapalanog diha kaninyo sa ato na sang mga sukinting paminaw. Weekend sa lain na pud nato nga problema nga nagpatabang diri sa ato ang Sibiyaanan. Pito ni sila ka mga anak apan diha sa tong Sibiyaanan duha no. Duha ka mga magsuon mga kasama aron ipanawagan ang ilang panginhanglang pinansyal gumikan sa suliran sa ilahang mama. Unta to ang katuyuan nining magsuon nga makapag og financial assistance para sa ingon mapalit pa ang tambal para sa iyang inahan nga nagmasakit. Apan in town ni panaw man namatay man ang iyang mama nga nagbilin og dako-dako gyud nga hospital bill o guban pa nila nga nagkautang-utang gumikan kay in and out naman sa ospital no ang ihang ginikanan sa dihang ato ning gi-assess ag evaluate ang iyang problema niadtong niaging buwan. Nagkabot nito na magsuon nga makapag og tabang pero sus in town gikuha naman no nibalik naman sa sabakan sa atong labaw makagagahom. Apan bisan pa man ini gumikan kay schedule man nila karong hapuna karong gabiuna muna nga ni dangat diri sa atong Sibiyaanan para ipalano gihapon ang ilahang problema. Iwat na lang bisan sa ginagmay nga mga pamaagi, ginagmay nga mga paningkamot nato nga makahatag gihapon ta sa atong kasing-kasing nga tabang. Sa atong Sibiyaanan natong i-welcome karon ang atong bisita mayong hapon ug welcome sa DYHP. Unang-una mga pahasubo diha sa inyong pamilya og sayod ta di gud lalim nga mod-an og sakop sa pamilya labi na gyud ang inyong inahan no nga sayod gid ta nga in and out sa ospital pero naa inyong pagtinabangay sa inyong mga suon pero di pa gud igo in town gumikan sa kadako nga gastuhan. Ang pangalan nimo palihog? Jovelyn Lopez, ma'am. Jovelyn Lopez, oo. So ikapila man ka sa imong magsuon? Ikaduha. O ang edad sa imong mama? 67. 67, oo. So, ang imong giingon kaganiya sa off-air portion nato nga complication da ito iyang sakit sa diabetes o Sa iyang heart ug sa iyang kuan na diabetes. sa to ba nalubong na? Nalubong na siya, ma'am. Oo. Pila man di ay na abtan in town sa hospital bill gumikan sa iyang admission. Ang amo jud nga bill jud, ma'am, kay bali na abot na jud may 1.6. Pagkadako ano? Dako jud siya, ma'am, pero nakuhaan lang mi sa mo ang PhilHealth og sa iyang senior. Mo tong niabot na mi og 900 ka pin. Dako gid gihapon oy. Yes, ma'am. Na nakakuha na mi, ma'am, nang duol lang mi og mga kuan. Nang duol mi og Government offices, yes, oo. ma'am. Nya nakakuha mi og upat pa gyud ka kuan pa mo ang na guarantee letter. So man na lang nga na minus-minusan. Na minus-minusan na siya, ma'am. Then karon kay ang amo ang bill ning kuan na siya ning baba na siya sa 420 na lang sad. Oo. Pero dako paghihap. Oo, ingon nato nga gikan sa 1.6 to 400 ingon ta nga dako na siya naiban pero dako gid gihapon ang nahibilin. Yes, ma'am. Di ba kay makaingon tag 10,000, 20,000 dako ba gid gihapon ang kantidad pero karon bisag ingon ani ang sitwasyon unsaon ta man tulubagon og obligasyon man gihapon no. Kay imong mama ato mga higayon na nasayod nga ang inyong pagtinabangay lakaw dito lakaw diri para makapundo-pundo niya kay bawo man to di ba no nga moani kag DYHP Nakaibalo to siya, ma'am, kay amo jud siyang giingnan yun nga bahaton na mo ang tanan. So unsa man lang tay last communication or mga panugon adto imong mama sa dihang buhi pa Para lang jud sa amo lang yung pamilya, ma'am, nga magpadayon lang jud ang among pagtinabangay, ang among pagminahalay. Labi na jud ang amo ang papa nga nagpabili na lang para sa amo nga dili na mo pasagdan. So karon asa man imong papa ron? Naa siya sa balay na mo, ma'am, pero na mild stroke pa siya. Nagmasakit po. Oo, so asa to inyo ha ang imong gipuy-an si imong papa ron? Sa Consolation, Pitugo Consolation. Oo, ikaw na po ka nagpuyo sa imong papa. Na ako sa Nangka Consolation, pero ko ano mo kanang layo ra mi sa. Kumusta man no pag bagyong Tino? Nabahaan jud mi, ma'am. Wala jud mi naka Lingkawas. Wala mi nakalingkawas sa atong bahaan. Pero at least safety ra pod mo.
Oh, safety ra mi ma'am kay naara pod mi na kuan evacuatean nga balay pod. So karon nabalik na mo sa nangkaog sa imong papa sa Pitugo. Nabalik na. Oo. Yung papa kay bawo sa to nga moanhi karon hapuna schedule. Nakaibalo, Oo, naminaw siguro pud to ron sa bakaha. Sigurado jud ko ma'am na naminaw minuto kay to amo siya. man siyang gistorya handaan nga mari mi diri. Amo ang interview schedule namo karon. Oo. Sige, great diha ang imong papa og kudo na kay mensahe ikaw isip maoy naglakaw-lakaw no murag nahimo nga sa iyong pamilya sa iyong magsuon murag ikaw murag untap. Usa may imong inyong mensahe sa imong papa? Para sa akong papa nga magpabilin lang jud siyang lig-on para sa amo ang nagmahal paghapon sa iyaha. Dili na mo siya pasagdan og kining among gibuhat para ra gihapon ni nga nahimutang naman akong mama karon pero tinuod nga naapay nagpabili namong problema pero kabalo ko nga ang Dios dili jud mi pasagdan. Ang ako lang yung istorya para sa akong papa nga dili lang pud siya magpalabi pud sa iyang kaguol. Oo. So, importante kayo no nga ang moral support, ang presensya, nga para sa mga ginikanan. Sa inyohang magsuon, pila maedad sa iyong kinamanghuran? 39. Mga hapit sa 40s. Pero bisan pa man ni ana sa inyong mga pangidaron, sa inyong magsuon, makaingon gihapon nga lahi ra gyud og nagyapoy mga ginikanan. Lahi ra jud ma'am. Mas nindot jud nga naa pag yun kumpleto pag yun ang imong ginikanan. Samot na yun, mas nindot jud nga naa pag yun ang imong mama. Sakit kaayo, ug lisod pod. Nga wala na tay mama nga masampit. So karong hapuna sa imuhang pagduol no pagdangop diri sa DYHP sa inyong pagdangop diri sa DYHP usay panawagan nimo sa ato mga sukintig paminaw sa inyong sitwasyon karon labi na sa inyong giatubang mga pagsuway ug ingon man ang inyong mga obligasyon pa human sa kamatayon sa imong inahan. Para sa atong mga suking tigpaminaw karon mga maayong hapon tanan. Ni ako karon sa DYHP nangayo ko og tabang alang sa amo ang nahibilin nga hospital bill nga maoy amo ang gilisdan og maayo para makuha namo ang death certificate sa ako ang mama. Word na emotional lang ko ma'am kay ning lapas naman gud mi sa buwan ba nga wala na-expire na gani ang kinabuhi sa akong mama wala pa jud namo na lihok ang iyang death certificate. Late na pa jud. Sige lang no importante nga doon na paghapon mo kadasig o kabaskog sa paglihok no ani nga mga trials o ingon man ang kinahanglan ninyo nga i-settle sige lang no mo nag-ingon nga ang tanan na magikapadulngan unya ang mga pamaagi gamay man nga efforts ngadto sa gihimo nga pagtinabangay dako man gyud gihapon kaayo na og bili na maingon ta nga og pila may magather ninyo sa imong paningkamot. Importante nga mo nagsibug ba no importante no nga na kung pila man gali at inahinay og bayad inahinay og settle at least makita nga dunay effort no nga nagliho. Oo. Sayod kita no sa inyuhang sitwasyon karon sa kalisod na ngulila pa sa inyuhang mama unya karon do naman siguro'y trabaho ang uban mong igsuon pero ibayad sa inyuhang na-incur nga hospital bill. Mo na nga usa sa gidangpan mga kasama, usa sa gisuginlan sa atong problema or iyahang problema kamo kita diri sa DYHP o kamo di ang ating paminaw. Di man tuod ta 100%
Mrs. Jovelyn nga makasulbad sa overall nga 400,000 pero ang kahigayunan nga makashare po ka sa imong problema no lisod biya na lisod ang pagsulti o lisod sa pagsulti pero i-overcome unya ang kahigayunan sa pagsulti o pag-share ni ana usa man pud na ka mapaagi nga hay makaginawa lang po gagamay no sakto ba na Yes, Mrs. Jovelyn? Sakto jud ma'am. Oo. May Bisag iban-ibanan po ang atong gibati. oh, so mo na di man gid nato 100% nga masulbad pero na mga tao nga willing nga naminaw nato. So kana mo matter sad. Mga kasama para sa inyo ang kinasingkasing nga tabang karong hapuna sa mga magsuon in town nga nangindahay nga matabangan sa ilang sitwasyon. No, di sa tulalim sama siyang giingon nga wala na gilisla inahan, unya dunay mga deadlines nga gihatag nila pero sa kawadon lisod man yung kaayo. Pero ang ilabaw sa tanan na pinaka-importante nga napay igong kabaskog ug ang kadasig sa pagpadayon lang gihapon bahala og hinay-hinay bahala gidagmay pero at least makita asad sa hospital management nga naman pud inyong paningkamot. Mga kasama sulina usad kami nga mo apilar sa inyong tabang sayod gid ta kaganina pang buntag sa atong tulamanon sa Straight to the Point program ni Atty. Rufil Fernandez Banyo ang ato ang A Call for the Nation ala ni adtong biktima sa usa ka heinous crime diha sa Toledo City na nga nawagan ta apan karon gumikan kay schedule daani ang ato ang panawagan karong gabi una atong gi dedicate pud ning amaong tulamanon para sa katuyuan sa magsuon nga ang ilahang kadasig ang ilahang panagtinabangay no ilang gipakita para sad sa iyahang pamilya. Sa iyong tabang kasama atong GCash number nga pwede ninyong kapadangatan sa inyong tabang atong numero 0918-554-2071. Atong nga balikon 0918-554-2071. No, ang ato ang pagpaminaw sa iyang problema ni Mrs. Jovelyn no igo na pud nga ginagmay nga nakahatag og kahupay sa iyaha plus mas makatabang pagyud kun galing dunay tay ika-respond ato mga prayers ingon man sa financial nga kapasidad sa ato ang pagtabang nga kasing-kasing makatabang pud na sa iyang panginahanglan 0918-554-2071 o baka sa lain pa nga number nato under Aida Tampos gihapon ni 0991-207-9880. Ato balikon 0991-207-9880. Nagingon nga any amount mga kasama ang inyohang ikapaambit karong hapuna dako na pud kayo na nga butang o dako na pud kay nag-igsapayan alang sa ato ang bisita karon. Duha ni ka magsuon ang naa diri sa dihang atong gi-assess sa ilahang problema ni adtong milabayng bungan. Buhi pa in taon ilahang mama. Nakasabot gid ta sa kadako sa ilang panginahanglan nya karon nadunggan nato silang pagbalik nga sus na namatay gyud in taon iyahang mama una nga nibalik gihapon sila diri gumikan kay ilahang schedule labi na kay dako gihapon ang ilahang panginahanglan. Nagingon nga lahi magitag mga struggle ang mga pagsuway, lahi magita og mga sitwasyon karon no sa ato ang kinabuhi, lain po tag mga paginahanglan pero mas labaw na nga ug natay kahigayunan sa pagtabang lang gihapon, maginagmay man or mga dinagko nga pamaagi nga atong ikatabang, ilan nato ihikaw sa sama sa mga nidangop diri sa atong sibianan karon. 10 pesos man na, 5 man na, 50 pesos, 50 pesos, 100 pesos nito sa amount nga pwede ninyong ika-paambit karong hapon na pwede gud kaayo mga kasama. At nabalik ko na itong numero 0918-554-2071 o baka asalain pag yun ang number under Aida Tampos gihapon ni ha 0991-207-9880. Kini itong tulumanon mga kasama Mrs. Jovelyn sayod gud ta no maingon gud ta nga ato lang suwayan sa
panghangyo, pagtuktok sa atong mga sukitig paminaw sa ilahang kadasig o ka sibot sa pagtabang ginagmay. Okay, ragod kaayo kay sus matag karon og unya mudangop mi diya sa inyohang pagkatag sa mga kasing-kasing sa panawagan nato nga i-on air pero og moingon ta og ginaghanon sa kitabangan kita man siguro gyud ka Mrs. Jovelyn nga kanamuan hika ni anhi ka pagbuntag daghan bang tao siguro usa duha ang atong i-on air pero wa pa na ilabot sa mas daghan pa nga atong nasulban nga wala lang nato ma-on air. So mao na siya no sa ato ang gi-impart karon nga pagpabati diha kaninyo sa ato ang problema nga giisgutan karon nga gitakol o gitabangan karon. Yawat na lang po sa ginagmay nga paagi ato sila mahatagan sa kasing-kasing nga tabang. No, walay gamay sa kasing-kasing nga nibati o kaluoy sa mga tao nga sayod kita ang kadasig ug ang paglaom nga gihugot po nila sa laing tao nga andam sa mutabang mao ilang gibatonan. Ato balikon na aton GCash number 0918-554-2071 o baka sa lain pa ginato nga GCash number 0991-207-9880 or kung galing GCash donation or walk-in donation diri sa atong Sibiyaanan, Capital Central Hotel, Escario Street, Capital Site, Dakbayan sa Sugbo. Bisan man ta tuod og from time to time na nawagan ta pero makaingon gid ko nga nag-uban kinato kanunay atong labaw magkagagahom gumikan kay kanunay hikapon ang tatagsa ka mga kasing-kasing sa atong mga listeners kay wala man sa tamahutdi og mga donors ginagmay man tuod 50 Gs 100 50 300 apan ang pagtigom ni ani og matigom na gali dako gihapon kay nang ikatabang. Dihan kay salamat mga nagsud pipila ka mga nasud na diri sa ato ang number 0918-554-2071 50 pesos gikan sa 4466. Salamat kaayo ang uban maingon nga gamay ra ni 20 ra ni 5 pero sus ayoy gyud nag-ihikaw kay pwede gihapon kay na matabang. 100 pesos 4674. Sorry po wala ko laing kwarta. God bless you ma'am and your family. Salamat ha. 200 pesos 8176. Prayers for your comfort. Yan kayong salamat. At balikan na itong numero 0918-554-2071 or sa lain pa nga GCash number under Aida Tampos kaning 0991-207-9880. Zero 0991-207-9880 alang sa inyong GCash nga donation mga kasama. Pero galing may mga busy ang line, sige lang i-resend lang yun na 0991-207-9880 or 0918-554-2071. At oras sa lasay sa 5 na sa kagabion. Balik ta sa ito panag-uban DYHP Sumbunganan, humanining mga pahinumdom.